Nindot natong hisgutan ni mga kasama kining gighimong survey sa SWS kalabot sa pagpadayag sa gugma sa mayoriya sa mga Pinoy. Okay? Unya migawas dinhi nga top 1 dong irin ang acts of service. Okay? Sa maagi daw sa natong mga Pinoy sa pag-express sa atong gugma. Sige, before mi muhatag sa amo ang ideya kalabot ni ini ato sang hisgutan ning detalye dong iri. Sige daw day. Ang gibasihan sa survey. Oo, 67% sa mga hamtong nga mga Filipino ato kunong gina-express ang atong gugma pinaagi sa acts of service. Mao daw ni siya nag-una. Gisundan kining acts of service kining maglutuan ka, tabangan ka, no? Sunod kanang masahion ka, serbisyohan, acts of service. Gisundan sa words of affirmation. Okay. O quality time. 51% pareho. And then fourth mao ang second na kay third na kay kuan man time man ang quality time og words of affirmation. Ang giving of gifts. Okay? O niya katapusan na di ay ang physical touch. Adi ay day? Wow. Number 1 yun ang katong act of service day na? Acts of service yun ang number 1 mga kasama. So kwan yun day kanang doon nag impact. Mas dako og impact day. Kung kana nga klase nga madtang sa pagpadayag nimo sa imong pagbati ngadto sa imong isig-kaingon day may sir. Mao gyud no. So kamo mga kasama nakahibaw ba mo og unsay inyuhang love language diha, no? Moingon ang bana. Wa naman kay panahon sa kuha oy. Busy naman kay ka atong anak raman pirmi imuhang ate manon. Wala naman nimo paano daw? Unaw na asa daw kung na-perform pa ba nimo ang imuhang role as ako ang asawa or ako ang husband? Murga na ba no? Ana, kama na dong irin. Kasagaran natong response anang mga anak nga linya sa atong mga banag asawa, moingon din ta nga, unsa man ka oy, di ba ato dayong unsa man ka oy? Sa response kasagaran. Unsa man ka oy? Karon unsa man ka laglahi naman kag linyada oy. Karon pa day ka kadugay na nato nga naghimo ani. Gahilas-hilas raman ka. Nagbinago man ka. Aya pag yun ana. Kapara man is pamilya. Correct. Kay bao ba ka? Nga kini akong paning kabot di ni para sa kuha para natong tanan Mao nay atong tubag sa pangutana. Tubag sa kuan, ribatal na to na sa atong banag asa pero kagahapon sa ako ang gibasa nga ang author pod aning love languages niingon siya nga kini daw ang atong relasyon ba magtiayon kung naa daw kunoy sama ana nga linya ang atong mga banag asawa dili daw na siya reklamo dapat kuno kitang mga gisultihan ana mura daw na siya dong irin nga nang-ingon imong partner nga na ako'y panginahanglan din hidapit. Tabangi ko. Kini nga porsyon dapita na ay vacuum din ang dinhi ning dapita. Wala kay nako na feel imong gugma dinhi na aspeto. Kining aspeto bang ang kaayo. Correct. So tabangi ko ani. Pareha na kadong adlaw na ay mga asawa magsigig post sa social media. Ambot lang kung matagaan ba kog bulak ron mga ana-ana, di ba? It's one way of your spouse telling you nga tagay pud ko.